The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 143, 4-8 says, Therefore my spirit is overwhelmed within me. My heart within me is distressed. I remember the days of old. I meditate on all your works. I muse on the work of your hands. I spread out my hands to you. My soul longs for you like a thirsty land. Answer me speedily, O Lord. My spirit fails. Do not hide your face from me, lest I be like those who go down into the pit. Cause me to hear your loving kindness in the morning, for in you do I trust. Cause me to know the way in which I should walk, for I lift up my soul to you. Proverbs 16:20 says, He who heeds the word wisely will find good, and whoever trusts in the Lord, happy is he. Proverbs 15:13-16 says, A merry heart makes a cheerful countenance, but by sorrow of the heart the spirit is broken. The heart of him who has understanding seeks knowledge, but the mouth of fools feeds on foolishness. All the days of the afflicted are evil, but he who is of a merry heart has a continual feast. Better is a little with the fear of the Lord than great treasure with trouble. Matthew 12:25, But Jesus knew their thoughts and said to them, Every kingdom divided against itself is brought to desolation, and every city or house divided against itself will not stand. Proverbs 18:19, A brother offended is harder to win than a strong city, and contentions are like the bars of a castle. Before we continue our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon kung napaba kita mga sala. We have to get rid of those sins. Kinahanglan nga malimpyuhan kita sa tubangan sa Dios. Nga walay sala nga nagpabilin diha kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Dili makalihok ang Espiritu Santo sa iyang ministry nga ni kanato kung nagpabilin ka ng maong mga sala. So, we are mandated at 1 John 1:9 nga mao kini ang recovery technique, rebound technique. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, giagdakas paggamit niya ng imong free will, ang imong kaugalingong kabubuton sa paghimos labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 agayon, Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilo, mag-andam tas tong kaugalingon, agi og ampo, aron kita maandam. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this new day
nga imong padangat ka na mo, O Diyos, nga buhi pa kami nining among lawas kini nagpaila nga nagalihok pang imong plano nga ri sa among kinabuhi. We do not deserve it, O Lord, apan ikaw matinumanon magyud sa imong mga saad. Salamat sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi o nagaampo kami nga imo kaming patinawan pagyudugdugang sa imong mga kamaturan nga among pagatunan ni ining adlaw. Salamat ning among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kini, O Dios, o hinaot nga kini among pagatunan maka kung mahimo kining panalangin sa among kinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga suki ning atong Bible study through the YouTube o sa atong mga kaigsunan diha ni Kristo. Welcome na sa kaninyong tanan. Okay? O just to remind ourselves again, may tungod nining mga pipila ka mga lakang atong pagasundon. We have some steps to make aron ang atong pagtuon sa pulo sa Dios mabungahon gayud. O it's worthwhile. Ang una gyud ni have humility. Pagbaton kanunay niya ng imong pagkamapausanon ngadto sa awtoridad ang pulong sa Dios. Okay? Have humility, have an open mind, bukas nga pangunahuna. Kay dili magatudlo ang Espiritu Santo kanimo kung sirado imong pangunahuna. And then concentrate sa mensahe, not necessarily on the messenger. Tutuki ang mensahe, dili ang mensahero kay siya instrumento lang. Anya ibilin na tanan nimong mga tawhan ng mga pangunahuna, human viewpoint, thoughts, problems, etc. outside. Ibilin dito sa gawas. O kung sundo na ito kini, kining maong mga lakang, ang Diyos Espiritu Santo will take control of our mind. So, tiwanda na to nga ang Diyos is no respecter of age, no respecter of person, profession, or status in life. Ug ang iyang pulong will never go back to him void. Okay? So, mawala na akong labas sa atong panumduman. Okay, niya pa kita magadupot karon. This is our second day sa pagtuki, pagtuon ni ining the study of basic doctrines, mga pagtuon kini bahin sa mga sinugdanan nga mga pagtulunan sa Biblia. Okay? Padayon kita sa atong gibiyaan nga tuki kagahapon o atong timanan nga there are three truths, tulo ka mga matang sa mga kamatuuran. Okay? Una sa tanan, nag-una gyud ini mao ang mga balaod sa Dios nung kanang establishment. Ino nato sa may Visayan establishment. Ang iyang mga katukuran. I think I got the right word. So, ang mga balaod sa Diyos nung katukuran, laws of divine establishment, mo na nag-una. Una ka na nga kamatuoran. Ikaduha, ang maayong balita sa kaluwasan, the gospel. Ug ang ikatulo, mao ang pulong sa Dios. Bible doctrine, the Word of God. So, di man ina, tulo ka mga kamatuoran. Tulo ni ka klaseng kamatuoran. They are all truths. Okay? Onya, doon na po'y upat ka mga divine institutions. Diyos nun gihapon ning mga kanang hugpong, tingali mo, maingon mo naghugpong o institutions ang iyang mga, well, of course, katukuran gihapon ka na. Okay?
Four divine institutions. Ang nag-una niini ang atong kabubuton. Ang ikaduha, ang kaminyoon, marriage. Ang ikatulo, panimalay, family. Ug ang ikaupat, ang atong nasod. So kaninyo nga nagasunod niini ug naa kay notebook o papel, isuwat na ni kaya ron di na nimo makalimtan kini mga basic. Okay, so akong balikon, four divine institutions: volition, kabubuton; ikaduha, kaminyoon, marriage; ikatulo, panimalay, family; ikaupat, ang nasod. Okay, now kita nga mga Kristohanon, I'm addressing this to us believers, to our fellow believers, nga we should we should not forget niining manungdanon kayo ning mga kanang prinsipyo kini nga gikinahanglan natong barugan, nga we should have the so-called balance of residency. Unsa man ning balance of residency? Nga naay kanang timbang, mao'y timbang kana equal. Naay Bible doctrine, pulong sa Dios, ug ang pagpuno kanato sa Espiritu Santo. Bible doctrine, number 1. Filling of the Holy Spirit, number 2. So ay nag-claim this is the balance of residency. Now, niya say paglabas gyapon kini sa atong panumduman nga na amang gyoy mangutanag, tinuod ba gyud nga naay Dios? Okay. Niala ni akong ihatag nimo murag ingnon ta memory aid nga di na nimo makalimtan. Ako ning butang sa ingnon ta kanang ERSPOO. Okay? So ingnon na to ERSPOO nga gikini o pagsunod ini sequence. Ang naguna nini letter E. Nagpasabot kini nga God exists. Ang E diya stands for exist. God exists, naay Dios. Okay? Ang R, God reveals himself. Reveals. Ang R diha stands for reveals. Ang sasabihin siya, ang Dios nagapadayag sa iyang kaugalingon. He reveals himself. Okay? Pinagi sa iyang mga pulong nga kining atong gipangtun-an. Manay kaduha, ang letra nga S stands for God makes sense. Sense. Unsay ibot pasabot ni God makes sense. Ang Dios undanon. Undanon gyud ang Dios. Okay? Naay sense. Unya ang letra P. Okay? God has a plan. Ang Diyos ana ay plano. Muna ang P stands for plan. Okay? Okay, ang unang O. Sunod din ng P, mo ang O. You are the object of His plan. Ikaw mao ang tumong sa iyang plano. Okay? Di ba dito? Object. O stands for object there. You are the object of His plan. Ikaw mo itumong. Okay? Ang sunod nga O, you owe God a hearing. You owe God a hearing. Kanang may obligasyon ka o utangan ka sa Diyos sa pagpaminaw niya. Okay? You owe God a hearing. So, akong balikon. ERSPOO, God exists, na ay Diyos. God reveals Himself. Ang Diyos nagapadayag siyang kaugalingon.
God makes sense. Undanon ang Diyos. God has a plan. Ang Diyos ana ay plano o tuyo o kanang na siya ay tumong. May natong tumong. Unya, ang O, you are the object of His plan. Ikaw na ang tumong object sa plano. Ikaw mo ihisgutan ba? Ikaw mo inalambigit niini. You are the object. O ang ikaduhang O, you, O God, a hearing. Utangan ka sa Diyos sa pagpaminaw kaniya. Okay? So, I hope di na nimo makalimtan. Kung imo nagisuwat, gihinay-hinay na ko niron, makaapas ka. Ay uban diha tingaling. Murag di makaapas. Akong pa rin kamutan nga dili yun mapaspasan na to. Okay? Okay, sunod. Ang Diyos, anaay pito ka mga kabubuton nga iyang gipadayag, declared wills. Pito kini sila nga declared wills sa Dios. Iyang ipadayag. Okay. So, ang memory aid na kung ihatag nimo mo kining B, S, C, G, T, S, P. So, pito. B, S, C, G, T, S, P. Pito ka mga kanang pagpadayag o gipadayag nga mga kabubuton sa Dios. Okay, unsa maning B? Kini nga B nagrepresentar nini ang Dios, buot niya nga ang tanang tao nining kalibutan na mataw pag-usab, no, ng B. God's will is that all people be born again. Okay? O nahibaw na ka sa process nini how to be born again. It is only through faith alone in Christ alone. O ikaw matao pag-usab. Okay? So mo na una ang B. Ang sunod nga letra S nga kabubuton sa Dios, it is God's will that all believers, now this refers to believers, be sanctified. Okay. Unsa man ni sanctified? Mabalaan. Now actually, dunay tulo ka matang sa pagkabalaan. Tulo ka matang sa pagbalaan, I mean. Ang una niini, positional sanctification. Unsa man ning positional sanctification? Kini giingon og positional kay mo na imong kahimtang sa diha nga motuo ka, modawat ka kang Ginoong Jesucristo ang imong manluluwas. Ang imong kahimtang mao nga unsa madugtong mahiusa ka na kang Ginoong Jesucristo hangtod sa kahangturan. Human gyud nimo dawata siya, mahiusa ka na niya hangtod. That is your position. So mo nang sanctification, I mean, this is the positional sanctification. Nabalaan ka tungod diyan na. Ang ikatulo nga letra C, kini nagrepresentar nga ang Dios iyang buot nga ang tanang mga magtotoo kontrolahon, dumalahon sa Espiritu Santo. It is God's will that all believers be controlled by God the Holy Spirit. Naibaw na po kag unsay process niini to be controlled by God the Holy Spirit. Use rebound technique ang pagsugid sa imong mga sala. 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Okay? So sa diha nga atong isugid, kontrolahon dayon ta sa Espiritu Santo. Ang atong huna-huna kontrol. Okay. Ako tong anak na may tawag, okay. So nagpasabot ni nga gikinahanglan nga kita kontrolahon sa Espiritu Santo pinagi sa pagsugid sa atong mga sala aron malimpyuhan ta. So
God, the Holy Spirit, will take over, control our mind, our soul. Mo na si ikaupat, letra nga G. G, it is God's kanang will, declared will, that believers give thanks for everything. Okay, na ay bersikulo niya na nga naga-suportar nga kabubot na sa Diyos nga kita magpasalamat sa tanan. Kaguol ba, pagsuway ba, katalagman ba, kaharuhay ba, kauswagan ba, pasalamatan na to ang Diyos niya na. Okay? So mo ng litra G, give thanks in everything. Ikalima, at ito si kalima, letra T, unsa maning letra T. Nag-representar kini nga, it is God's will that all believers trust in the Lord. Okay? Unsa may gisulti des Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Na, saligig yun kanunay ang Diyos. Mo na ikalima, letra T. Karon ito sa ikaunom, letra S. Okay, unsa man It is God's declared will that all believers suffer. Okay, uy pantuson deta. Okay. Mo na ikapila naman kana. Ikaunom. It is God's will that all believers suffer. Now, there are two kinds of sufferings. Duha, kamatang sa pag-antos. Nga tubangon nato mga magtotoo. Pag-antos nga panalangin, o ang usa, pag-antos nga disiplina. Now, naibaw naman ka that is self-explanatory nga kung kanang mag-atubang ka o kanang pag-antos nga disiplina kana nagpasabot nga na ay mga sala diya sa imong kalag nga kinahanglan disiplinahon ka. Pariha ba sa bata natong mga anak atong disiplina pantuno nato kung mahi supil, you see, disobey, because committing sin for a believer is disobedience to God. See, so mo na nga makabuhat nga nitag sala, personal nga mga sala ba sa una, sala sa dila, sala nga sa buhat, kini paga unsa pantunon. So mo na una nga matang sa kanang pag-antos nga disiplina. Ikaduha, pag-antos nga panalangin. Unsa man Well, kanang muantos ta tungod kay kita nagtubo man. Kaya aron malig-on gyud mo ni pagpalig-on sa atong pagsalig, paglaom, pagtuo, paghigugma sa Dios. Mao kanang suffering for blessing. O dili man kay gipasakitan nito sa Dios dili. Nahinamdong ka ba ni Job? O to. Si Job, o diha ba day sala si Job? Apan naganto si Job tungod kay giunsa gisulayan ang iyang pagtuo, paglaom, pagsandig sa Dios. Na mo nang nilig-on og samot si Job. Mao na pagpalig-on sa atong paghigugma sa Dios, atong pagsalig niya. So that is suffering for blessing. Okay, mo na ika-unom. Unsa may ikapito? Now, ikapito, kabubuton sa Diyos, it is God's declared will that all believers prosper. Sabot pa sabot. Muuswag. Nga, uswagon ta sa Diyos. Buot niya nga kita magmauswagon. It is God's will that we become prosperous, victorious, mao ni mga synonym. But ang punto din nga litra P, that it is God's declared will that believers prosper. Okay, so nakuha nimo?
Ako gyud yung ginahinay aron imog yung klaro gyud matinaw nimo. So 7 declared wills of God. Kung balikon, review. It is God's declared will that all people be born again. Number 1. It is God's declared will that all believers now be sanctified. Number 2. It is God's declared will that all believers be controlled by God the Holy Spirit. Number 3. It is God's declared will that all believers give thanks for everything. Number 5. It is God's declared will that all believers trust in the Lord. Number 6. It is God's declared will that believers suffer. Og nahibaw na ka sa akong patinaw ni mo bahin ini. Og ang P, the last, number 7, declared will. It is God's declared will that believers prosper. Okay, nakuha ni mo. So I hope. So diha, mao ka na ang 7 declared wills of God. Gipadayag nga mga kabubuton sa Dios. Now, arita sa 7 ka mga pagsangkap sa Dios alang ka na itong mga magtotoo. 7 divine provisions for every believer. Okay, unsa man ni? Okay, ani ay memory aid po dahong ihatag nimo nga BODRPLS. BODRPLS. B. Unsa maning B? It is God's will that kanang you as a believer is provided the Bible. Mao ni naguna nga divine provision, Biblia. Ang Bible kini nga textbook nga to gigamit nga itong pagtuon sa pulong sa Dios, Bible. Mao nay B. O karon unsa maning O? It represents this: omnipotence of God the Holy Spirit. Ang iyang pagkalabawng makagagahom sa Dios Espiritu Santo. Gi-provide ka na sa Dios ka na to. Gusto? Know you not that your body is the temple of the Holy Spirit? Templo kining atong lawas sa Espiritu Santo. Diha nagapuyo ang Espiritu Santo. At the same time, nagapuyo po diha sa tibok itong silda ang kinaiyang makasasala. Mo nang naay unsa. Naay nagsungi nini. O inunta naaran nimos pagpili kinsay buot nimong padumalahon sa mong kinabuhi. Ang Espiritu Santo ba? O ang imong kinaiyang makasasala ba? Kaya mo na ang O. Ang tutas D, unsa maning D? D represents this: divine plan for the church. Plano sa Dios alang sa simbahan. Kinsa may simbahan? Kitang mga magtotoo, simbahan. Now, ang simbahan din nagisgutan dili ng building. Atong pagasudlan ka na house of God, atong ampuan na dili. Ikaw matag usa ka magtotoo, simbahan. Sabtag yun na. We are the church. Okay? So ang Dios naay plano alang sa unsa? Sa simbahan, alang kanimo kay simbahan ka man. Alang ka natong mga magtotoo. Kasabot ka? Okay, so mo na ang divine plan for the church. Letra R. Unsa man ang letra R? Ikaupat na ni. Excuse me. Ang Dios nagasangkap ka na itong mga magtutuog, tukma nga pastor, right pastor teacher, tukma nga pastor magtutudlo. Kaya nini nga itong panahon sa simbahan, ang gihatagan o kanang tahas sa pagsangyaw sa mga balita sa kaluwasan, pagtudlo sa kamaturan, maong pastor teacher nga may gasa sa pagtudlo. It is a gift. Okay? So,
gihatagan ang matag magtotoo og right pastor teacher. Okay? Provision na sa Dios. Grasya. Okay, adto ta sa ikalima. Letra P. Unsa man ni? Kining P represents this. Privacy of the priesthood. But pasabot na kay kinaugalingon nga panimuyo. Okay? Mo na atong kanang matugkad nga binisaya. Privacy of the priesthood. Kaya kita mga magtutuo-tuod. Niya nang higayon nga midawatan ni Ginoong Kristo na himutang pari, saserdote. You see? Kung sa maning function nining pari, ang functions pari is to represent ourselves or the people to God. Mao man na. O duha magud ni ka kanang tahas gihatag kanang mga magtotoo, ingon nga mga pari ug ingon nga mga imbahador. Okay? So ang functions pare mong pagrepresentar sa kanato ug sa mga katawhan ngadto sa Dios. Mo na functions pare apan ang imbahador lahi bali. Nagrepresentar kita sa Dios alang sa katawhan. Kita mga magtotoo nagrepresentar kita, imbahador kita ni Ginoong Kristo. We are ambassadors of Christ. Kasabot ka? Okay. So, kini mga basic, ha? Mga sinugdanan yun eh. Okay. Unsay sunod? Letra L. Something letra L. Nagrepresentar kini ni logistical grace support. Unsa man ning logistical grace support? Now, kining word nga logistical gikan ni sa kanang noun nga logistics. Okay? Kining pulong logistics is a military word. Kay kining logistics god ang bot pasabot ni mga kasangkapan sa mga kasundaw. Kaya kita kung mga magtotoo ni Ginoong Kristo, mga sundaw ta ni Ginoong Kristo. We are soldiers of Christ. So, gigamit ka ng pulong logistics, agi o pagsangkap, mga kasangkapan sa mga sundalo. Now, mga sundalo, di man magsilbig mo ito sila kanang panggubatan, ngawa sila yung mga kasangkapan like mga kanang armas, mga bala, mga backpack na pamutang ilang mga dadonon, ilang mga provision, mga pagkaon, mga dilata, uban pa dihang ilang magamit na mga kanang natingali mga dagger diha o sa pa dihang gisod o kini mo ni appeal sa mga logistics aron sa pagpalahutay kanang sangkap sa mga sundalo. Nakita kay mga sundalo man ni Ginoong Kristo, isangkapan punta aron kita mabuhi. Makalahutay punta. Mao ni kini nga mga pagkaon, mga biste, mga sakyanan karon this belong to the kanang description of logistical grace support. Sabtagi na. Support. Aron ka suportahan ng imong pagkinabuhi. Ingon nga mga Kristohanon. Okay? Hay naman kita lang. Okay. Ikaunom na tong logistical grace support. Ang ikapito, unsa man ni ikapito? Spiritual nagkahulugan kini spiritual freedom inside the operational divine dynasty. You see? Ang buot pasabot, kung tuwa ka sulod sa imong operational divine dynasty nga imong puloy ana, God's divine power diha sa sod, kanang anha ka makatuman sa imong kinabuhing Kristohanon.
That is where you can fulfill the protocol plan of God sa imong kinabuhi. So, kanang naa ka, samtang naa ka susod yang operational divine sphere, naa kay espirituhanong kagawasan. Samtang na, you have the spiritual freedom inside yan ang maong operational divine sphere. Di man nga mo na ang imong puluyanan. Okay? Outside of it, kanang wa kay funksyon sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Nagkinabuhi lang kag tinawhanon, kalibutanon. You see? Kasabot ka. Okay, so mao ka na ang pito ka kanang kasangkapan sa Dios alang kanatong mga magtotoo. Okay? So much with that, kining mga punto nga akong pahinumdum nimo. Atong tiwason katong atong gibiyaan kagahapon nga bahin sa Biblia, nibaw naman ta. As review nga kini mo ang instruction manual alang sa matang magtotoo. Instruction manual bahin sa atong kinabuhi dinhi ning kalibutan na. Without it, mao na nga daghan sa mga magtotoo mo ingong kasabot nga akong kinabuhi bisag Kristohano nako. Ang pangutana balikid ay pangutana. Sigtuon ka ba sa pulong sa Dios? Namo na kung wa ka magtuon sa pulong sa Dios, di gyud kang kasabot sa kinabuhi. Life would be confusing, kanang miserable. Kay wa man kay pagtuon sa instruction manual nga gipahiluna naman daan sa Dios kaniadtong wa pang tanan. Gawas pa niya na ang Biblia is the very compass sa matag magtotoo aron siya maka kanang padayon siya sa iyang paglakat dinhin ning kalibutan na. So this is what he needs. A believer needs this in his pursuit in life. Muna gawas pa nini ang Biblia unsa the battle manual for every soldier of Christ. Mao ni atong sumbanan, sundo na to aron kita magmadinaogon. Mao ni atong gitun-an ang mga punto sa doktrina kay mao kini ang battle manual sa matag sundalo ni Ginoong Jesucristo aron magmadinaogon. Namo na kabubuton sa Dios nga ang mga magtotoo magmadinaogon, always victorious winner believers. Okay? Mao na nga ang mga winner believers are unsa? Problem solvers. Apan ang mga loser believers are the problem manufacturers. Kita nimo? So it's either unsa niya nang imong pilion. You have your volition. So gawas pa nini, this is the spiritual oxygen of every believer with which to breathe in and to breathe out. Okay? So much with that. Just a review. Aron di nimo makalimtan gyud. Now, so buot sa Dios nga kita magmadinaogon. Can you afford nga mahimong loser believer? Remember, a loser believer is just wasting his time. Usik-usik lang yun siya ang panahon. Can you afford to waste your time? Kaako ka ba? Nga kanang usik-usikan lang mo ang panahon. You see? O ni nga gikinahanglan kining mga puntuha nga itong gihisgutan nga God's perfect design for every believer is for that believer to apply the key word. Ayaw na ni kalimti. Study, learn, believe, apply. So, SLBA. Study, learn, believe, apply. So, mao na keyword nga akong ihatag nimo. Now, if a believer kanang professes, okay, to love the Lord Jesus Christ, then
He is supposed to study God's Word. Kaya nga naman. Because there is absolutely no way why mahimo nga imong separate imo silang buwagon, dili mabuwag. Who is the living Word? Si Ginoong Kristo. Dili nimo mabuwag si Ginoong Kristo gikan sa sinulat nga pulong nga mao ang Biblia kini ato gitunan. This is the written Word. Si Ginoong Kristo is the living Word. Kini ato gitunan nga textbook, Bible. This is the written Word, the Bible. Or vice versa. Dili mahimong imong buwagon na sila. Ngano man. It's because Christ and the Bible are one and the same. Ayaw ginagalimti. So therefore, ang Yahweh nga imong mailhan ug mahigugma si Ginoong Kristo, with whom all believers are united at the moment of salvation, mao ang iyang pagtuon sa pulong sa Dios. Ato gining hatagag emphasis kanunay. Pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Now, tanan, knowing God's Word in the Bible, it's true gifted pastor teacher lagi. Di ba dugay ako kang giing nanini nga ang Dios nagasangkap og sangkap ka na itong mga magtutuo sa iyang tukma nga pastor magtutudlo. God provides every believer his pastor teacher, his right pastor teacher. Now, mawita ang pulong sa Dios, pulong ni Ginoong Kristo diya sa Juan 14:6 nagingon siya, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, gawas kung pinaagi kanako. Na. So this statement, nagagikan gyud direkta gyud sa ba sa atong Ginoong Kristo. Siya mismo mibungat niini. Therefore, si Ginoong Kristo ra ang bugtong dalan nga atong sundon. Ang bugtong kamatuoran nga atong tuuhan. O bugtong nga kinabuhi nga atong kinabuhion. Kay gawas nini outside of Him, there is no way, there is no truth, there is no other life. Sabta gina. Now, mao na nga, ang matag tao, every person on earth, giatagan o gitawag natong stimulus alang kaniya to respond nga iyong tubagon. Apan ang Dios mao ang nagakontrol sa resulta. Okay? Dili man maka-kontrolar ang Dios sa kanang imong tubag. Dili. Nagatahod gani siya sa imong tubag. He respects your response, your answer, your reply. Now, we need to receive Him as our Lord and Savior. Tungod kay He is the greatest and most precious gift of all. The greatest and the precious gift of all that God offers ngadto sa matag kaliwatan sa tao. He's the greatest and most precious gift of all that God offers to every human being. Siya ra ang bugtong tigpataliwala, mediator between man and God, tali sa tawag sa Dios. As what 1 Timothy 2:5 says unsay gingon diha. 1 Timoteo 2:5. For there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. Na. Ang Biblia nagaingon diya sa mga buhat 4:12 unsa timan ining mga bersikulo akong gihatag nimo. Acts 4:12. Salvation is found in no one else, for there is no other name
given to men by which we must be saved. Klaro man na kayo. You see. Now, si Ginoong Kristo mao ang ingnon ta expression of God's immeasurable, dili matugkad, dili makatumbas, immeasurable and unfathomable love for man. So, ang Diyos nagaingon diya sa Acts 16:31, kanunay nato ning ginabatbat, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. John 3:36 also says, he who believes in the Son, Ginoong Kristo, has eternal life. But he who does not believe the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Kanang wrath diha, kapungot, ang pandigyod, kapungot kay sala man kapungot, ambot pasabot niya na, ang wrath of God there is the lake of fire nga gitawag sa kadaghanan og impyerno. Okay? Therefore, once we learn and apply the Word of God in our life, makita nimo, life becomes fabulous, becomes fantastic, becomes phenomenal, becomes exciting. Now, this time with a purpose, na katuyuan, with meaning, and with definition. So, ang Yahweh ragyudi ay to a successful, victorious Christian life, mao, for a believer to have virtue love, bertud nga gugma. The virtue which is the byproduct of his knowledge of Bible doctrine, Bible truths, being applied sa iyang kinabuhi. Kasabot ka na ito? So, maura na ang pagi. Bertud nga gugma. The virtue nga kini produkto kini. Resulta sa iyang kanang angkon sa kaalam sa mga kamatuoran sa Biblia nga iyang gigamit sa iyang adlaw-adlaw pagkinabuhi. Kay God says to every believer nga hatagi og pasiuna, prioritize my kanang my word. You see? Ang Diyos nag-ingon to every believer to prioritize Jesus Christ and His word. And God guarantees to take care of the rest. Sa tanan na imong mga kinahanglan. Kay ang Diyos nagatuman gyud sa iyang pulong. He keeps His word. So dinhi lang una kita kutob karon. Og atong ipadayon ni ugma. Napay labihan naghana sa mga punto nga atong pagatukion. Magampo ta, amahan mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo niining laing higayon sa among pagkiambitay sa imong mga pulong. Salamat sa imong pag-uban ka namo, paglamdag ka namo, uban ni kami sa among pagbugbuwag niining adlaw. Ilikay kami sa mga kabidinggan, dada kami pagbalik dinhi aron kami makapadayon niining among spiritual momentum. Salamat niining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.